kabuntagon, no God. Take your rightful place sa among matag usa ka kasing-kasing, no God. Padayon ka namo nga ituboy as we listen, Lord, sa among pagpaminaw sa imong pulong, Ginoo. Imo ang abri ang among matag usa ka kasing-kasing ug sa labutan, Ginoo. Daghang salamat, padayon ka nga maituboy, padayon ka namo nga may pataas, Ginoo, sa among taliwala, pinaagi sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay. Paglingkod ta. May usap usap. Karon nga ito no, padayon ta. Minaw sa bisay sa Dios, iyang giandam nga usab alang kanato dinhi kaupuhon. Lagi ka pahinumdum lamang kanato. Ini sa Lucas 18 kapitulo 18 unong ito sa 7 na kung basahon kunya gisbilo ni Jesus kining sambingaya aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo ug dili gayud nila wad-on ang paglaom. Sa usa ka lungsod usa ka maghukom nga walay kahadlok sa Dios o pagtahod sa mga tao. Verse 3, ug may usa ka biyuda niadtong lungsura nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Mingon ang biyuda, tabangi taon ako batok sa akong kaaway. Sulod sa taas nga panahon, ang maghukom midumili pagtabang kaniya, apan sa katapusan mingon siya sa iyang kaugalingon, bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios o pagtahod sa mga tao, apan tungod kay nagsigi man og samo kanako kining maong biyuda, panalipdan ko na lang ang iyang katungod. Kay kung dili ko kinibuhaton, magsigi siya balik-balik hangtod nga kausan ako pailog. Umipadayon ang Ginoo, pamatian ninyo ang gisulti ni atong daotang huwis. Karon dili ba ang Dios maghukom dapit sa iyang kaugalingong katawan nga nagpakitabang kaniya sa adlaw nga sa gabi? Maglangan ba siya pagtabang kanila? Ayo sa kapangutana so kung ingon pa niya ang Dios maghukom dapit sa iyang katawan, maglangan ba? So nag-isgot ang mensahe sa maong panahon. Sama sa usa ka biyuda nga gikuhaan sa iyang katungod. No, kung atong susihon pa kayo ang kinabuhi sa mga biyuda na even nga namatayan siya sa iyang bana, kunya ikuha pa gyud ang iyahang mga katungod, ang katungdan ang iyahang mga unsa man ang mga butang nga naa sa iya, gilupigan siya og mga tao. No? I don't know ang libutang kung unsa kinsa parente baka niya ang nakahimo niya na, pero giingon diha nga grabe ang iyahang kaduol kini nga sitwasyon. No? Busa ingon pa nga ang usa ka biyuda naghangyo dito sa huwis kasi iyang pagtanaw nga wala man gid siya kaakuhan nga may kigbatok ni adtong mga tao nga ilog sa iyahang katungod. Busa ang iya na lang gihimo, iya na lang gihatagan gyud ang iyang gihatag niya ang tanang panahon sa paghangyo dito sa huwis. No? Kung atong diskutan ang mga kanang nay kaso, di ba mag-hearing kada bulan? Siguro sa wala pa mag-hearing, madto na siya sa huwis. Magpakiluoy siya nga, sir, kaluin taon ako. Tabangi ako sa akong kahimtang karon. Natungod kay ingon pa diri sa atong isgutan na ang huwis walay kahadlok sa Dios. Bisan ang pagtahod sa mga bisan kinsa nga mga tao. No? Wala siya kahadlok nga muhukom sa bisan unsa. No, kayang buhaton sa huwis. Apan niingon ang babae nga kaluin lang intawon ko. Pero sa sige niyang balik-balik sa taas nga panahon sa iyang paghangyo, no?
Na, pero, kung yung makita ang sitwasyon sa babae, wala siya kawali paglaom. Amen ba? No? Ano na siyang naghangyo? No, kita sab sa atong sitwasyon karon, atong yung tinguhaon nga ang atong mga paghangyo dito sa atong Ginoong Dios ug pangayo hustisya dili takawan-an sa atong paglaom nga igsoon. No? Tungod kay kini nga byuda nangayo man siya sa iyang hustisya. No? Para lang makapot niya ang iyang gipangayo. Ang mabalik ang iyang mga kaptangan. Usa adlaw gabi iyang giunahuna kanunay sa matag higayon nga nasa panahon adtuon niya ang huwis, hangyoon niya ang huwis, kasi tabangin yung kusir. Gani nagpakiluoy siya aning panahon na. Tungod kay dili niya gusto nga dili kahataga justisya ang iyahang sitwasyon. No? So, yun pa, sa taas nga panahon, sunod sa taas nga panahon, ang maghukom, nagdumili sa pagtabang kaniya. No? Gibalibaran siya pag-ayo sa huwis. Dili siya gusto tabangan sa huwis. Pero kung imong tanawon ang iyang pagka-pusigido, ang iyang perseverance, ang iyang paglahutay. No, ingon dili. Apan sa katapusan, maingon siya sa iyong kagalingon, ang huwis mayon. Bisan tuod wala ko'y kahadlok sa Diyos o pagtahod sa mga tao. Tungod kay nagsigi man og samo kanako kining daotang byuda, panalipdan ko lamang ang iyang katungod kay kundili ko kini buhaton magsigi siya balik-balik kanako. No? Kanang pagsigig balik-balik, kita siguro dali ratang mawad-an sa itong paglaom. No? Isip tao. Pero sa gitudlo sa ato karong kautuon ng igsoon, paning kamutan nato nga dili takawad-an sa atong paglaom. Pangayoon nato ang justisya dito sa atong Ginoong Dios. Amen ba? No? Tungod kay ang justisya nga alang akong gipangayo, alang man sa nahitabo sa mga tayo ni Brother Ray. No? Pero kinahanglan lang na mahimo tang mapausanon. Kinahanglan nga mulahutay ta. Magpadayon ta sa atong paghangyo dito sa atong Ginoong Dios. No? Ngano man? Kay sama labaw pa sa usa ka huwis ang Dios nga mohatag og paghukom. No? Ingon pa diha. Bisan pa unsa kataas nga panahon kita mangayo, pila man kabulan, maabdan man ang mga katuigan, mabuti ang panahon nga ang Diyos Gud ang mamuhat. Dili ta mahibalo kung sa'y buhaton sa Diyos. Pero kung siya na ang mamuhat, yan ang sitwasyon. Mangha na lang ta sa pagbuhaton sa atong Ginoong Diyos. Kana kun doon na tayo pagsalig na hingpit diha sa atong Ginoong Kristo. No? Tungod kay ang Diyos man ang maghukom, usa ang babae wala mapakyas sa iyang gipangayo. No? Bisan pa sa gidugayon sa iyang paghangyo ngadto sa huwis, gihatagan siya sa iyang katungod, gitabangan siya sa huwis. O tungod kay ingon pa diha, sultihan ko kamo nga maghukom siya dapit kanila og dalion niya ang pagbuhat niini. Madugay og sa madali. Mabot ang panahon nga madungog na lang nato kung unsa ang buhaton sa Ginoo sa mga tao nga nagiyata sa atong tawhangan sa tungod. Amen ba? Pero ang pagpahinom doon sa ato nga dili ta magtanom og pagdumot. Dili ta itanong nato sa itong kasing-kasing na wala kita'y katungod sa pagpanimalos. Amen ba? Sa Romans chapter 12 verse 19, ingon siya, mga higala, ayaw ka mo panimalos. Itog yan, hinuon kini sa Diyos.
Kaya nag-ingon ng kasulatan, ako'y mobayad. Nag-ingon ng Ginoo. Busa, sa sitwasyon karon nato, goal man kaayo nga mawala ang atong mamahal sa kinabuhi. Sabi ng Diyos sa kinabuhi ni Bradoy, ang angga sa iyang mga anak, ato lang salig sa atong Ginoong Diyos ang maong sitwasyon. Amen ba? Naglaom ko nga patinaw kini para sa tuwa akong gihangion tanan sa pagduko ug kitang tanan muduol sa atong Ginoong Diyos pinaagi sa pagsunod sa akong pagampo. Amahan namong Diyos, nagaduol ako kanimo. Nagadayon nagpasalamat ako tungod sa kinabuhi nga imong ipahulam kanako. Ug niningtak na nga akong gitugyan ang aking kinabuhi diha kanimo. Ako mga pag-ampo na imong ipatuhop sa muna nagkasing-kasing ang mensahe nga akong nadungog. Pasayloa ako sa tanan kong mga kasalanan. Sa pulong sa unang nagbinuhatan, ug itugot nga ang imong pulong way mogiya kanako sa pagkinabuhi na may kalinaw o kalipay nining kalibutan. Itala ang akong pangalan sa basahon sa kinabuhi sa langit aron mahilakip ako sa imong pagalawason niining ulahing mga adlaw. Salamat Ginoong Hesus sa imong pagkamasinugtanon. Ikaw ang among tigpataliwala. Ikaw ang among manluluwas. Ihang yung intawon ngadto sa Dios nga Amahan. Nga dunggod ang among mga pagkampo. Sa ngalan ni Hesus. Manalay magampo. Ginoong Diyos nga balaan. Nadungog mo ang pag-ampo sa imong mga anak. I pray, Lord, nga ang imong balaan nga Espiritu manguhat sa matag usa kanila. Itugot nga ikaw ang mugiya kanila. Pinaagi sa imong balaan nga Espiritu Santo, may mutudlo kanila Ginoo. Nga sa ilang pagkinabuhi, ilang makaplagan ang kalinaw, ang kalipay. Samtang anaa pa kami niining kalibutan. Ikaw o Diyos ang magpahinumdum sa ngayong matarong nga pagabuhaton sa tagsa kanila. And I pray, Lord, nga maghari sa tanan nga niya din ni karon, Lord. Maghari ang kalinaw, ang kalipay, ang pagtinamangay, even ang pagsinaptanay sa matagusa. Aron, Lord, magkalahutay kami sa among pagkinabuhi nining kalibutan na pinaagi sa imong kabubuton. Naglaom ako ngayong gidungog ang kanang pag-ampo. Kausap ang pasaylo sa among masala. Pinaagi kang Kristo Jesus nga among Ginoo magluwas. Amen. Deh.